Hello kaninyong tanan. Well, ang kaganina nga testing wa siya kapasar. So, second ina-compose. I hope okay na ni siya. Ay, lisura ba oy, pero ingon man gud siya nga ang kaganina kuno. Sabi, ang kaganina duol ra kuno kay ko sa camera. Mao nga gamay rang space ang makita. So karon layo kay siya. So manginahanglan ko ani og stick para makita ninyo ang dako-dako mo makita nga space. Malibas pasabot. I hope okay na ni siya. Pero medyo ngit-ngit. Okay lang. Kay layo man siya, di ngit-ngit. Okay, so. Oh, okay. Ganina di ay ba? Akong give you akong video. Iklaro na ko ha, nga ang nagbaligya, ang gibayaran sa yuta, dili si Mr. Dili si Mayor Ahong ang gibayaran sa yuta kadtong tawo ni kuan Mayor Ahong. Mao wa ka angay si Mayor Ahong iya din gingadto didto sa place ang kadtong mangipangtukod nga balay nga naa gyud mismo sa dalan. Mao to nga wa ka angay gyud si Mayor Ahong iyang gi sugo tong lalaki nga ipaibot kay samtang wala pa yud ka porma, dili pa kay dakong gasto, pero ang mga tao nakahatag na o kwarta atong usa niya katawo. Bali kuno ang nakaperma ato ang kadtong mura siyag Muslim o ang attorney, pero nay usa ka tawo nga way appeal mura to. Dili na ako tason kay testing rin siya. Bye. Thank you for watching.